Nakaboto na sab ang ubang senatorial candidates nga Mindanawan karong adlaw. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Yes, Ara, paspas ang pagboto sa mga senatorial candidate nga taga Mindanao sa ilang nagkaraiyang polling precinct karong adlaw. 695 ang nakarehistro nga botante sa San Jose Elementary School sa Lupon, Davao Oriental. Usa na diha si Senador Christopher Bongo. 11:22 sa buntag, bilinya ang senador sa mong tulungahaan sa Cluster Precinct number 60. Iyang kuyog ang anak nga si Attorney Christian Go kinsa midagan pagka Vice Mayor sa nasangpit nga lungsod apan walay kalaban. Uban sab niya ang ig-agaw nga si Don Go Montojo nga midagan pagka board member sa Distrito 2 sa Davao Oriental. Kaniadto si Senador Go sa Buhangin Central Elementary School nagaboto apan nagpa-transfer na kini og voter registration sa Lupon. Nakaboto na sab si former Senator Manny Pacquiao sa Kiambas Central School SPED Central pasado alas 7 kaganihang butag. Milinya kini og nahuman sulod lang sa pipila ka minuto. Mihawa sab kini dayon kauban ang asawa nga si Jinky Pacquiao nga miboto sa barangay Kitaga sa Kiambas Sarangani sab. Alas 10:30 sab sa buntag kaganihan nakaboto na si Senador Ronald Bato de la Rosa sakay sa iyahang motor sa Apolinar Franco Senior Elementary School sa barangay Bato sa Santa Cruz, Davao del Sur. Midiretso kini sa pagboto sulod sa pipila ka minuto. Sara nata dinhi karon sa Salvacion Elementary School sa Panabo City, Davao del Norte. Sa inyo makita sa kong likod. Padayon pa ang paglinya sa mga butantes, specifically din sa Cluster Precinct 103. Ang Panabo City ang ikaduha sa dunay pinakadaghan nga registered voters sa Davao del Norte nga anaa sa 131,000 registered voters. Gisundan niya ang Tagum City nga dunay around 177,000 registered voters. So karon paabot pa og 7 PM ang closing no sa butohan. Busa katong mga gusto pa moapas, pwede pa kaayo moapas aron mupili sa ilahang mga kandidato. Gikan dinhi sa Panabo City, Davao del Norte. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao, dapat totoo para sa eleksyon 2025. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.